Ipaubo sa evaluation ang mga personahe diha sa Cebu City Operation Second Chance Facility human nga laing siyam ka mga children in conflict with the law ang nakaiskapo sa pasilidad ni adtong Mayo 3 ning tuig. Kini nang ikaduhang higayon nga adunay pag-eskapo sa mga minor offenders busa matud ni Attorney Colin Rosell iyang ipasusi kung nganong nahitabo kini o kung dunay lapses sa bahin sa mga tigbantay sa pasilidad. Niadtong Miyerkules, siyam ka CCLs ang nakagawas sa pasilidad. Unom ang daling na-recover samtang dunay tulo ang hingpit gyud nga nakaiskapo. Enough is enough. So that means kinahanglan gyud na kay kadaghan naman mahitabo nga naay muling gawas ngadto. Unya medyo wa sila kalibutan ngano magsudgawas na lang ang mga bata ngadto. Unya angay mata na sila nga mo-concentrate sa ilang pagbalik ngadto sa sosyedad. Kinahanglan na gyud nga ang leadership ngadto mailisan. Tungod sa nahitabo, gimanduan ni Mayor Rama si Attorney Rosell o Councilor Philip Zafra kauban ng Cebu City Police Office nga maoy mo take over sa security operation sa Second Chance Facility. Ang CCPO gitakdang mosumeter sa buhatan sa City Administrator sa mga rekomendasyon nila sama sa pagpalit og dugang steel gates, CCTVs ug sound alarms. Alang ni Police Colonel Erneo Dalugdog, mas epektibo kung PNP ang mubantay sa pasilidad kay trained na sila sa mga security operations. Matod sa City Administrator, buot masayra ni Mayor Rama kung anong nagbalik-balik og puga ang mga minor offenders bisan pa man og atimado sila sa gobyerno. Karon makita nga ang kapulisan nato mo'y ni-secure sa maong lugar, mangita pasad sila kinsa pay makasuporta nila aron ma-sustain ang maong seguridad. Ikatulo nga makakita ang tibuok nga second chance haska ang mga bata nga naa ang gobyerno nay otoridad nga naa sa maong lugar para nga ato agyong maintain ang peace and order. Giingon nga aron di na kini mausab, gikinahanglan ang assessment sa kinatibuk-ang operasyon sa Second Chance Facility. Tinguha sa mga kadagkuan sa syudad sa Subo nga malikayan ang laing pagpuga. Busa gihangyo ang DSWS nga mosumite og written report kabahin sa insidente, lakip na ang ilang rekomendasyon aron mapalambo ang operasyon sa naasoy nga pasilidad. Kini ang balita, May Manuel, Cebu City News.